Oh, laklaka na oh. Ikaw ra gyapon gunit. Ikaw ra gyapon yabok kay ganahan kay ko. Pinya wala may ibudo. Sige lang kon. Yabo dito ni. Oh. Kondisyon naman noon ko bay. Tungod na tong gipainam ni PG sa komrot tanduay. Puta ni! Abi na akong madaot na kwato ba. Pero noon, daot naman daan. Pero okay siya. Kay wala naman na certificate sa grip fluid. Pang, abi na ako pampagwapo to. Pa-kondisyon naman dito. Gana na noon kayo. Aba. Lain ba to? Asa ka to si PG? Pasalamatan na ako to kay tungod siya ha. Na kondisyon ko. Pagpaabuton sana ako kadali dire abi. Kay basi mo abot to ba? Kumusta na ka to Samuel tabiling hinguron ba? Kaya gipalaklak man ako itong tanduay. Basta ginisamot ang kahimtang guro ato ba? Pero, nakauli na ba ka to sa diri? Kaya naama to siya ang lula. Ug nisamot ang kahimtang ato, naapagid siguro to dito siya ang lula. Pero testingan na kong suroy diri be. Ay, dara ang buang. Lah, muro na komisyon na ilawas ani. Duulon be. Uy, nauli nga na maligi ka. Mayo kay naka. Nangita ko si mo ba? Nangita, burgani ko sa imuha no. Nagpangitaan ay deta. Mao gani gipangita ti ka kay magpasalamat ko. Tungod na tong gipainom na masakwa. Naulian ko. Kondisyon na noon kayo. Sure eh. Kuyawan din maglawas no. Tanduay rin makapaayo. Di man to tanduay. Gi-order man ako tong papagwapo. Tingala gani ko no nga naulian ko. Kaklaro itong tanduay. Dili oy. Gi-order man ako to sa Shopee. Gilamos ganito sa akong no para mo gwapo. Ipakatato niabot ka gipalaklak naman noon sa kuha nga wala kabalo. Mo ba di eh? Okay di kayo eh. Nagtuo mo kung tanduay to kay nagtanong kung sulanan ba kay tanduay ang gustong buha nga to. Dili oy, kapila mahingnan. Lami ganyan ta i-order nato no. Ang problema wala kay kwarta. Order ka usap? Order ng tao gusab. Asa man itong 2,000 nga gipahulam na ko sa imo? Wala na nahurot no eh. Keep that sensei wala na nangay kambyo ato. Bisket nagpahambog-hambog pud kag daghang kag kwarta. Yung sa man karon, order ka karon. Dugay mo kay na moabot sulod si na pa. Yaw sa amin ni ron. Lami unta kay order sa bato ba? Ani lang. Ako di bahala ni. Kaya mo ko'y kaila di sa Shopee. Delivery boy kaya po ni. Oh. Siniguro, mahatod yun niya dito ni. Sige sige. Mapabot ko dire. Ayun o, tawagan sana ako. Pero diri sa kumutawag. Kaya hinay man signal diri. Ah sige sige sige. Wala talang ko diya. Pagdali ha. Para kondisyon na po kayo ba? Hangul de kay kang buanga ka ha. Ordiran de kang tanduay nga pure be para matagam ba. Hello bro, hello bro. Mo-orderon ta ko sa imuha katong tanduay nga pure ba. Katong lungnik ha. Katong dako ba kay para matagam ning bataa ba. Pagdali ha, pagdali ha. Kay magpaabot mi diri. Sige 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 sige. Nya. Okay na. Tawagan na lang ako. Padulong daw siya. Ah okay kayo. Katong dako-dako kong gi-order. Right ka na. Kaya para kondisyon juga ba? Gani gani. Hulat-hulat rata diri. Tawaan na ni nga. Ay, may manawag na libang ta. Palit pala ng tanduay. May nagbayad pa ng buhanga ni ron. Ayo. Uy, saya to. Naman yung tanduay. Na doy. Pila ka mo gimuha? Saragod, tagpila day. Tag to 60 doy. Ala, wala na eh. Tatanaw daw. Gugma ang gani, mahal. Samot tagtandoy. Draw. Bayad ka bayad dun. Hoy, ang tanduay, ambi na. Abi na gugma rin kawaton, otrong pa rin ang tanduay. Pinalom ding buwa oh. Wala na. Automatic yung buwa mabasa ako yung mutawag. Ha, no. Oh. Oh, na no. Naman yun, pasin ako. Nagdali lagi to. Ah, pasag dito eh. Na bitaw na. So ano mo nila? Klako na po ni mo na Oh, laklako na ako na ron. Sa bukasan sana ko be. Gago ka ba? Bukasan sana ko na para masugdan na nato ba? Hangul de ka ha. Laklaka ning pure nga tanduay oh. Hilis gyud ang tinai ni mo ron. Oh, laklaka na oh. Ikaw ra gyapon gunit. Ikaw ra gyapon yabok kay ganahan kay ko. Pinya wala ba ibudo? Sige lang kon. Yabo dito ni. Oh. Alangan na ba ani? Biskot. Banto ra day halang.
Pure tanduay naman din eh. Di naman nagikan sa Shopee. Daot dyan ako tinayan eh ba? Iskut. Kay, unsao man ako ni? Ay, dili na lang din ako to paninglon iyang utang sa kuang nga tuki. Para dili siya masuko, unya mag-uki mi. Magaling kang kupal ka.